Laygon ang Ginoo mga kaigsuonan ining matahong nga adlaw. Dako kayo ang akong pagpasalamat sa Ginoo uban sa inyong pagsuporta sa akong YouTube channel. Niya na usab ang inyong igsuon, Pastor Dalian magapaabot na usab pinagi sa pulong sa Ginoo. Sa walay paglangan mga kaigsuonan, usay sa atong kinabuhi, nagakinahanglan kita og dunay someone nga magadasig magalig-on nato mga kaigsuonan og importante usab nga makakuha ta og pagtulunan sa ilang kinabuhi. Mao kana ang atong pagatun-an karon ining mao nga takna kuhaon nato og padayon ta nga magatuon sa kinabuhi sa mga Kristohanon nga atoan nagpuyo sa lugar sa Tesalonica mga kaigsuonan. Sa walay paglangan, hangyoon mo nako sa pag-abri sa inyong Biblia, makita nato ang atong pagatun-an sa unang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 10 mga kaigsuonan ang atong pagabasahon. Nagaingon ang pulos sa Ginoo, "Ug kamo misundog kanamo ug sa Ginoo. Kay kamo midawat man sa pulong taliwala sa daghang kasakit. Dinuyugan sa kalipay gikan sa Espiritu Santo." In verse 7 mga kaigsunan ingon, "Tungod di ana kamo nahimong panag-ingnan sa tanang mga magtutuo sa Macedonia ug sa Akaya. Kay dili lamang nga gikan kaninyo ang pulong sa Ginoo nga mikaylap sa Macedonia ug sa Akaya, kundili ang inyong pagtuo sa Dios na dungog sa tanang dapit nga tungod ni ana wala na kinahanglan nga magsulat o magsulti pa kami o bisan unsa." In verse 9 mga kaigsuonan, "Kay sila gayod ang nagbalita kaninyo mahitungod kanamo kung giunsa ninyo kami pag-abi-abi o giunsa ninyo pagdangop sa Dios gikan sa mga Dios aron sa pag-alagad sa buhi ug matuod nga Dios." In verse 10 ingon mga kaigsuonan, "Ug sa pagpaabot sa iyang anak gikan sa langit nga iyang gibanhaw gikan sa mga patay, si Jesus nga nagluwas kanato gikan sa kapungot nga umaabot mga kaigsuonan." Mao kini ang gamay lang nga background mahitungod sa lugar sa Tesalonica nga atong pagatun-an. Ang Tesalonica mao ang uluhang syudad sa Romanhong lalawigan sa Macedonia. Natukod ni Pablo ang iglesia didto human siya mobiya sa Filipos mga kaigsuonan. Wala madugay may mga pagsupak gikan sa mga Hudyo nga nasina sa kalampusan ni Pablo sa pagwali sa Kristohanong mensahe ngadto sa mga dili Hudyo nga naikag sa tinuuhan nga Hudyo mga kaigsuonan. So karon ang nahibaw-an nato dinhi og nabati na dungog mga kaigsuonan nga ang lugar di ay sa Tesalonica diin mao ang gibisita ni Apostol Pablo human siya mibiya sa Filipos, nagdasig na usab og mga katawhan nga nagpuyo didto mga kaigsuonan. Ug karon adunay tulo ka butang atong makuha nga pagtulun-an kung unsa ang pagkinabuhi sa mga taong nasa lugar sa Tesalonica mga kaigsuonan. Ug mao na ang atong pagatun-an, ang pagkinabuhi sa mga taga Tesalonica. Ang pangutana mga kaigsuonan, unsa kaha ang pagtulun-an nga atong makuha sa mga Kristohanon nga tua didto? Una mga kaigsuonan nga makuha nato, akong ipaabot mga kaigsuonan nga ang ato ang pundasyon sa atong gitun-an karon from verse 1 to 10 tibok chapter mga kaigsuonan, and then ato pong gitun-an usab ang mga following chapters di nakakuha og nakatabang sa atong pagtuon ini mga taknaa. Ang unang butang nga atong makuha mga pagtulun-an kabahin sa mga pagkinabuhi sa mga Kristohanon dito sa Tesalonica mga kaigsuonan, makita nato sa verse 3. Mao kini mga kaigsuonan, ang ilang pangabudlay gikan sa gugma. Mao kan ang unang butang atong makuha nga ang ilang pangabudlay gikan sa gugma. Mao kini ang gisulti sa verse 3 mga kaigsuonan. Naghinumdum sa inyong buhat sa pagtuo ug pangabudlay sa gugma ug sa malahutayong paglaom diha sa atong Ginoong Hesukristo at ubangan sa Dios ug Amahan nato. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, nasinati na dungog niya nga ang mga Kristohanon dito sa lugar sa Tesalonica nagapadayon. Nalig-on ang ilang pagtuo tungod kay nagapadayon kini sila sa pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Ug mao kana mga kaigsuonan nga nalipay si Apostol Pablo ug mao na ang nakita nato nga ang ilang pangabudlay gikan sa gugma. Mao nay kanunay natong hinumduman nga bisan unsa kadaghan ang atong gibuhat labi na sa ministry sa Ginoo, buluhaton nato para sa Ginoo. Kung dili kini pinasikat sa gugma, walay kapuslanan kining tanan mga kaigsuonan. Atong hinumduman nga adunay mga Kristohanon dito sa lugar sa Tesalonica diin nasina sila sa kalampusan ni Apostol Pablo.
Bago pa lang miabot mga kaigsuonan, base pa sa background mga nga atong gibasa, bago pa lang naabot si Apostol Pablo sa lugar sa Tesalonika, diin nakadasig na usab sa pipila ka mga kinabuhi. Tungod kay nakita na to mga kaigsuonan kung unsa siya kan sincero diha sa buluhaton sa Ginoo. So wala paglaangan dadon ko kamo sa ikaduhang butang nga makuha nato. Makita nato sa verse 6 sa mga kaigsuonan, midawat sa pulong taliwala sa daghang kasakit. Lisod kaayo mga kaigsuonan nga magapadayon ka nga mudawat sa pulong taliwala sa daghang mga kasakit apan usa kini ka kinaiya o usa kini ka pagkinabuhi nga nakita ni Apostol Pablo sa lugar sa Tesalonika sa mga Kristohanong tua dito sa Tesalonika. Ug hinaot unta nga ato kining mabatunan mga kaigsuonan labi na sa unang butang ug ikaduhang butang nga ato usab maangkon labi na sa paray nato pag-alagad karon. Daghan ang mga pagsulay nga atong nagian ug wala pa ta kabalo kung unsay posibleng mahitabo mga kaigsuonan niining moabot nga mga adlaw. Atong basahon ang bersikulo 6 nagaingon siya, ug kamo misundog kanamo og sa Ginoo. Buot pasabot mga kaigsuonan, gihimo nilang lantawon, nahimong silang Apostol Pablo nga modelo, nahimo silang pagtulunan sa mga tao o Kristohanon didto sa lugar sa Tesalonika mga kaigsuonan. Kay kamo midawat man sa pulong taliwala sa daghang kasakit, diniyugan sa kalipay gikan sa Espiritu Santo. Wala lang kay nidawat sila sa pulong, ila pa yung gikalipay ang mga pag-antos nga ilang giagian mga kaigsuonan. Muna si Apostol Pablo usab nagsulti sa book of Romans chapter 8 verse 18 nagingon mga kaigsuonan, what we suffer now is nothing compared to the glory that will reveal in us later. So nabati usab nato mga kaigsuonan nga bisan asa nga lugar ang ginabisita ni Apostol Pablo, ang wala niya giwala mga kaigsuonan nga hatagan sila og kadasig, security for life, kanang bisan unsay mahitabo sa ilang kinabuhi mabatunan nila ang tinuod nga paglaom nga kung naa si Kristo sa atong kinabuhi mga kaigsuonan ug ato kining gikinabuhi madawat nato ang ganti nga gitagana kanato sa Ginoo. Mao kana mga kaigsuonan nga usahay dili nato kalikayan sa buluhaton nato para sa Ginoo. Adunay mga tawo nga dili malipay sa kalampusan sa iyang isig ka tawo. Maybe wala ka wala nahimuot nato ang uban, wala bisan usahay ang sakop sa atong mga parinte kaila o kasilinganan o unsa pang mga butang mga kaigsuonan. Panhinumduman lang nato kanunay nga magpabilin kitang mudawat sa pulong sa Ginoo taliwala sa daghang mga kasakit kay dili kita ang una mga kaigsuonan, sila ang una, sunod lang ta kanila. Katapusang butang mga kaigsuonan. Makita nato sa versikulo 7 mga kaigsuonan. Niingon dinhi nahimong panag-ingnan sa tanang mga magtutuo sa Macedonia o sa Akaya. Kining Akaya mausab kini ang parte nga lugar sa Corinto mga kaigsuonan. Dito sa makita nato ang Corinto. Diin nakita nato nga kun unsa ang duha ka dagkong butang nga duha ka dagkong lugar, ang gisulti ni Apostol Pablo dinhi mga kaigsuonan nga nahimong pagtulunan sa lugar sa Macedonia ug sa Akaya. Bisan di ay ginalutos ta, ginabiay-biay, ginadaog-daog ta unsa pang mga butang nga ginasulti nga kanato. Kung magapadayon kita nga mubarog taliwala sa daghang mga kasakit mga kaigsuonan, ang atong mga silingan, posible ang atong kauban sa trabaho, uban pang mga tao nga nakaila nato, mahimo kitang pagtulunan alang kanila mga kaigsuonan. Hinaut unta nga kanunay natong hinumduman ang tulo ka butang nga atong nakuha sa lugar sa Tesalonika, mga Kristohanon nga nasa Tesalonika. Una mga kaigsuonan, ang ilang pangabudlay gikan sa gugma. Bisan unsa ang ilang gibuhat kini nagikan sa gugma ug mao kana ang gusto ni Lord nga mahitabo usab nato niining panahon na karon. Ikaduha, midawat sa pulong taliwala sa daghang kasakit. Mausab wala pa kita nakagawas mga kaigsuonan sa pandemic. Apan nagtuo ta nga aduna gyud dakong katuyuan. Og maningkamot kita mga kaigsuonan nga mapadayag mapaabot nato ang ebanghelyo. Soban pa nagakinahanglan ini. Og ang ikatulo, nahimong panag-ingnan sa tanang mga magtutuo sa Macedonia ug sa Akaya. Mausab kita mga kaigsuonan. Mahimo kitang pagtulunan sa ubang tao. Mahimo kitang magdadasig sa ilang kinabuhi kung magapabilin kitang mubarog taliwala sa daghang mga kasakit mga kaigsuonan. Hinaot unta nga nakahatag nato og kalig-on, kadasig ang atong gitunan karon sa mubong higayon. Ni ana usab ang imong igsuon magapadayon sa pag-ingon. Dalaygon ang Ginoo ug hinaot mga kaigsuonan atong padayonon ang pagsuporta
sa akong YouTube channel o hinaot nga ato kining i-share aron mas daghan patang mapaabtan sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon.